Do mga idol, tagay tuba, tagay mga tuba mga idol. Wapo ang sabor ng mga idol. Tuba mga idol, oh. Tuba. Do ano, daw red horse mga idol. Wapo ang sabor. Do tuba gid mga idol. Wapa. Wapo ang sabor kang tuba. Kaso lang mga idol, solo flight yung mga idol magtagay, wala ti imaw mga idol. Wapa. Kainit man agi na mga idol. So mga idol, ay tagay tuba.